Hello, mayong adlaw kanimo. Ug maayong Pasko. O malipayong Pasko. I'm Pastor Johnny. O tuguti ako nga mimbitar kanimo sa pagpamalandong sa mensahe unsa ang Pasko. Daghang mensahe may tungod sa Pasko. Pero alang kanako, alang niining Pasko ha, ang Pasko mao ang pagpangita o pagkakaplag kang Ginoong Hesus, ang bata nga milagroso nagipakatao dito sa pasungan aron mahimong manuluwas nato. Pagpangita ug pagkakaplag kinahanglan nga ma-accomplish kining duha aron masinati gayud nato ang tinuod nga diwa espiritu sa Pasko. Una, pagpangita sama sa mga bagbalante sa kaniro o sa tulo ka wise men, tulo ka mago, dili tulo ka hari, tulo ka mago, nga nangita gayud sila ang Hesus. Ang mga magbalanta sa kaniro, gipahimunuan sila sa anghel nga natawo na ang batang Hesus ug ila kining adtuon. Samtang ang mga wise men, ang mga mago, hibalo sab sila nga natawo na ang batang hari, bagong hari sa Israel, nga gisaad sumala sa mga propeta. Ug nga kini ilang makit-an, ilang makita ba aninaw, no? Pinaagi sa giya sa usa ka hayag na bituon. Kinahanglan nga mangita gyud ta, no? Kung dili na ta mangita sa batang Hesus, walay Pasko. Ug bisan pa og mangita ta sa batang Hesus, unya wala nato hikaplagi, wala gyapon Pasko. So, ang Pasko na sinati sa mga magbalante sa kaniro o sa wise men o tulo ka hari o tulo ka mago, tungod kay nangita gid sila, mibiya sila silang ilahang nahimutangan, ilang naandan nga kahimtang, ilang ibiyaan, o mi-travel sila, milakaw sila, nga walay kulo ka hadlo, walay kulo ka balaka, uban sa pagtuo nga ilang hiplagan ang batang Hesus. Mao kadtong ilang nakaplagan ang batang Hesus. So ang Pasko dili mahitabo, walay tinuod nga Pasko nga pagsaulog kun dili kita mobiya sa atong naandan nga kahimtang ug atong pangitaon ang batang Hesus. That's the first step to celebrate true Christmas. Ang pangutana, are you willing? Are we willing to give up, to live? Biyaan nato ang ato ang naandan nga kahimtang aron mangita ta sa batang Hesus. Noon ang pangutana, no? Kay katurabang mga labi na ang mga tulo ka hari o tulo ka bago, may na ba ito ilang kahimtang, no? Mga bata-bata sila sa hari sa Pharaoh, bata-bata sila, unya mid-dare sila sa pag-travel sa layo nga lugar nga walay kasiguruhan, kay night and day silang mag-travel, unya ang danger ilahaning isumpok, ilang giatubang
tubod ni ana ilang nakaplagan ang batang Hesus. Okay? So, manila akong pangutana. Kinahanglan, willing kita nga mo travel. Leaving our comfort zone or mangita sa batang Hesus. Muna first step para masaulog na to ang Pasko sa tinuod ngayon. Ay kaduha, o katapusan, nahibalo ba kita asa ang batang Hesus? Basin og ato siyang gipangita sa lugar nga dili mao, no? So, kung atong balikan ang sugilanon sa Pasko, ang batang Hesus wala siya matawo sa kalugar nga napuno og mga nindot kaayong mga suga nga nagakislap-kislap, no? Wala siya matawo sa kalugar nga diin secured kayong sa kalugar sama sa hotel, no? Apan asa siya matawo sa kalugar nga nagsimbolo sa kapobrehon, sa usa ka kahimtang sa kinabuhi nga nasa pinakaubos, no? Mao nang ang Pasko dili ang pagpangayo og regalo, kundi ang pagpaghatag og regalo ngadto sa mga tawo nga anas ubos kaayo, no? Nga murag duato ta og mga lugar nga sama sa pasungan nga diin gipuy-an sa mga puloy-anan sa mga mananap nga bahu kayo og tae nila. Walay kahumot, walay kanindot sa himtang, no? So, adto na to dito makit-an si Jesus. Diha nga at sa panahon sa Pasko, ang tibuok panimalay, ang tibuok iglesia, mga kahiusa o gift giving ngadto sa usa ka lugar, ngadto sa mga pundok sa katawhan, sikto sa katawhan nga adunay kapobrehon, hilaban nga kapobrehon sama sa kahimtang sa pasungan nga di taganang muduol kay somehow ang baho din nato maaguhanta. But naa diha mataw si Kristo. Kung sibot pasabot nato sa tinuray nga pagtabang, paghatag sa mga tao nga dili makahatag og balik nato, diha nato masinati ang tinuod nga kalipay sa pag-alagad sa atong Ginoo. Mao nay Pasko nga tinuod. Dili nang siguro sa mga bata kanang mga exchanging gifts sa mga bata kaya ato sila gi-practice nga mo give. Pero kita mga dagko ya sa panimalay mag-exchanging gift ta, dili na sa may Pasko. Dili na siya. Kung dili atong ipuno ng atong mga gift ug ato kining hiusahon sa paghatag ngadto sa mga tawo nga daw ana sa pasungan nagpuyo sa ilang kinabuhi. Daghan man sa atong panahon ron. Di ba na lisod pangitaon? Dili lisod pangitaon si Jesus sa atong panahon ron sa iyang pagkatao. No? So hinaot nga ato ka ng batunan kay maunay tinuod nga pagsaulog sa Pasko ang pagpangita o pagkakaplag ni Jesus din asa siya na tao. We cannot find Jesus sa dagko nga mga mall, mga hotel, sa mga lugar nga daghan kay mga suga nga makalipay. Jesus is not there. But naa siya sa mga lugar nga daw pasungan nga dili taganahang mo adto. But we have to go there. Kay maumay atong gusto nga atong masinati siya.
Yung ana ang Kristohanong kinabuhi. Mabuhat ta og mga butang, bisag dili na to ganahan, because mao na ganahan sa Ginoo, no? Di ba? Yung Ginoo nato sa higugma ang imong kaaway. Ganahan. Ganahan ana, wala ganahan ana. Apan kinahanglan natong buhaton kay sugo man sa Ginoo nato. Mao man ibot pasabot sa pagkatinuod nga magtotoo sa Dios nga bisag dili ta ganahan sa usa ka butang apan sugo man sa Dios atong buhaton. Unless muna ato kinaiya, dili gyud nato masaulog sa tinuray ang nga espiritu sa Pasko, sa pagkahimugso sa atong Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Mag-ampo ta sa Amahan namo. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. And lead us not into temptation, Father, for us is the kingdom and the power and the glory forever.